Gipaila-ila sa Mondeo Waste Management Corporation nga usa ka pribadong kumpanya ang teknolohiya nga magpino-pino sa tanang klase sa basura. Siyam ka mga local government unit sa Region 10 ang misalmot sa gihimong demonstration sa waste management converter equipment nga makatabang sa mga sanitary landfills nga dili dayon mapuno. Ang misalmot sa demonstration gilangkuban sa Municipal Environment and Natural Resources sa Libuan, El Salvador, Hasaan, Taguluan, Villanueva, Misamis Oriental, Hinabangan, Samar, Maramag, Kulambugan, Lanao del Norte ug LGU Manolo Fortich nga gihimo sa sulod sa landfill area sa Barangay Alae ang pagdemo sa ekipo. Mismong si Mondeo Waste Management Executive Vice President Dr. Israel Lastra ang nagpaila sa nasangpit nga ekipo ngadto sa environment officers. Sumala niini, makatabang ang ekipo sa pag-convert sa mga hazardous waste gikan sa mga LGU, hospital ug industrial facilities aron mahimong pulverized sanitized waste nga mapino-pino ang mga basura sama sa plastic, bildo ug uban pang gamit ang waste management converter equipment. Ang pulverized nga basura pwedeng himuong compost, construction materials ug refuse-derived fuel kun RDF. Wala sab kini aso ug masimhutan nga baho ug dili makadaot sa wastewater discharge. Singon ani nga paagi mas makatabang kini nga makunhuran ang kadaghanon sa basura nga problema sa matag LGU. Nagpasalamat si Lastra sa Mendro sa paghatag og pagtugot nga mahimong venue ang Alae Landfill alang sa ilang actual demo sa waste management converter equipment sa nagkadaiyang lungsod sa Rehiyon 10. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.